Hi guys! Nandito naman ang inyong hot mama nga lagom ukigol karon nagpuyo sa bukid for today's semester sa tong kinabuhi. Kana madi is nanguha ko ko ano na ako nang gipanghimulbulan ang mani. So kanang mani din na sa kong papa di ay niya. Ngayon siya nga ipakaon man niya. So ako nang gipang naman na mo panguha. Lami kay ikaw nang manigihan kaayo ta diha madi ngo mahimulbulan ang mani. Syempre kay magkribing-kribing galit ta, magkugit ta. Oy, ning ana kadaghan ang iyahang unod. Gagmay kaayo ng unod kay ang unod ana is tapol man niya. Tag-as na siya kay tambok man kaayo kay naigo man na siya sa abono madi. Unya pasensyahe na gina akong cellphone madi kay hayag kay akong luyuan na. Ganang nindot kitag cellphone ko duwa tay ka for dug iPhone. So pasensyahe na gina. Syempre kay goal kita da madi. Unya sige ko pangitaan na kay dagdaginot kita ko ang ubang gagmay ana no kay lami manggod ang iyang liso ana. Labi na tapol. Craving kayo ng tapol lami kay napadagsaragi kayo na tapol ana diri madi. Unya akong papa iskugihan man kayo na siya manguan manan. Syempre basta kugihan ta mananom iskugihan kita mo kaon. Unya ako wala man ko mananom so ako ang diri iskugihan ra jud ko mukhaon tanawa tong furnished product dia Siyempre duha gyud mi nagkaon na di ginapaw pa ko ano akong inahan akong inahan gid na madi giuban gid niya kami duha nagkaon na ng mani usa ra gid na siya ka platuhan no ang gato kong himulbol ganina ubay-ubay man ta to pero ang finished product niya pati ra din gamaya di ay nagagmay na gid ginut pati ko na napoy ko ana nasiyot kayo nga wala unod nya tamis ra ba kayo madi ihang sabaw ana akala ko mama shock na siya ngano siya to bang ako am di video ni ko na di wala dapat